Dios nga tunhay o makagagahon sa ngatanan. Angay o matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayon nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus si Kristo gihalad na among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso manha sa kinabuhing dayon o alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ang amo ugod na kamatayon natubusman sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan o usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diya sa walay hunong nga pag-awit. Hosana sa kaligtasan, Hosana, Hosana, Hosana sa kaligtasan.